وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات ولمن كان علينا حق يا رب العالمين اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك النعيم وما ذلك على الله بعزيز اللهم ارزقنا الإخلاص في العمل والصدق في القول وتقبل منا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Penginta nusiku Allah subhanahu wa ta'ala asagyan ka iya mapi akapipita apakang berakatnya tanagyan kaya akan limud tano tarimaan niya rabtano ay kasabapan sa kapakasultan sa surga amin. Ayar kanu bandingan sagyang ka iya makapanta oras makabarakat mo Allah na so importante o kapag ganyan na siku ilmu agama ay kasabapan sa pagkaturwaw Allah siku mga murya tau tanong rawa Abu Layth as-Samarqandi fi kitabihi Tanbihul Ghafilin pinutuli Abu Layth as-Samarqandi rahimahullah aadna sa katawa mama amya katalinguma o Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ini penon yanon sukarata iadat o watayan na pinikitaluan o Umar paskanya no ti mabubuli adato sa gito masa na pinikitaluan ni Umar suwata agito mama memang tumaan yan bigyan yan sa wasiat kailangan na suwata kailangan akapipiyay uwata si kuluksyan nayabo inisimbag uwata natigyan ya Amirul Mu'minin alaysa lil waladi huququn ala abi haydatu ami baditigin suwata na adna mga madakal baditigin suwata na adna mga kabenarian siku amayan siku abiyan tigu Umar radhiyallahu anhu ingkay nuda madakal tigian fama hiya ya Amirul Mu'minin natigin na dato ami aliwang karakan so mga kabenar o mga bata siku abiyan tigian magambaganiron an yantaqiya ummuhu wa yuhsinu ismahu wa yu'allimuhu alkitab magambaganiron akabenar kunuwata si kuwabiyan natigyan na suama napilis kanyan sa mapia ina maana mapia karuma kagina nakarumang ka na imato nakarumang ka na mapita na mangangi na umanga wataka naginan sukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam tungkahul mar'atu li arba' ay pengaroma siku babay na sikupat sabab maana pata sifat sukatay diyan subang sanian sotamukian agusu agaman yan okay nakatero Nabi sa ayapya kaurin ng Nabi sallam fadfar bidatid din ayapiliang ka sa gito apata sifat apangiluban ka sikubabay naso agaman yan kasubang sana tunay kidi ang kaon kami kalangon dadag adip si sambayan nakatayanan na ino kita ng sana mga nguda nada sa adisyator nada sa lumalakas nataka adisyator mataan o puno ka utumay na isiko ingad na minikarang ka din ako kurang so agama sa kita ingad so mama na naka-short ada bang alayan apya so aurat yan na din yan nakatawan
Aso mama na aurat yan, na ipun sa posed, nataman sa, sa lebihan. Ngapu nga mga na sa mama, ay gagawin niya nagya posed yan, agugi lebihan, alam na des. Kata-katawan, ada apalangyan si ko, agaman yan. Din kailangan na ba nga isi, sumusuka mo ba nga na ano tao, namin ikarangkan, o Buddha, antakaad na suayan si ko, agaman yan. Lagi nang bugi ababay, may nga mamuro-murubay, amin ikarangkan na. May layatang ilan yan, may laaligyan, may layabukian, amin ikarangkan na. Ay sa na Buddha si ko agaman yan. Ikadua na, badi mibitira mata-matang ku Allah. Paugye na ayuda. Nah, mana sana namanya kasih nggak? Di kada kaliyo. Apa yang saya salam itu ke saya? Sa kada kada tahu. Na iman to nakagi siya dibagi-bagi na surga. Na anap kailan nga iman to benrong-rong o sigurwasa yan. Rorong-rong sa surga. Na doon makaraga. Muntud. Na may kadunia din bagi-bagiin matang ko Allah. Apa yang sunggupan niya kang bawa tak? Na awil niya suwi kari tiga iyan. Mataan. Ya kamamsa. Jazakallahu khairan. Ngayon ini urutan usibuta mga mukhang peratano. Nadikap ke mamsa. Apka nagtanong si ko mga wasiata. Aso surga nada taurun. Nasunarakan na kepenuh-penuh. Kamay ini tanong siya din. Gina, may kada-kada kalamar gas saya. Ana mga marga saya, ada mga pamumugayan saya, muro ka na unaro-muro saan. Kasi muntod sa una-unaan. So mga pagari mga mama, tarus ka no si ko surga. Program iwa ya. Baka no di ka beso mulja surga. Okay, namay ka dunia na din kailangan sa imbitaro. Asar ka man nag-anakan duriro. Napeda ka taloy na sungko, baka ba niya kanduri lance papa. La ilaha illallah. Ay pangaromasi ko babay na sukatay din. Ini kata ide. Tabi-tabi sa mga babay tanong makambuwata sa isa, dua, talo, may da sukatay din. May pangaroma nga nakatay, ninibilag ko. Ati kami apangita ka. Miada so Coca-Cola badi kay manto na litro badi. Miada so lagi dia kay manto na subtugon sa iga. Sip dilibir tubig. Pumanoy pangaroma nga na tamok. Now kadan sa tamok inimbilag ka. Napangiduba ka man sa malita mo ka babay. Ugay niya pilihan na so agama. Kaso agama nasa kabkibulu gumasa. Na inin kapangataid. Inin kapangapia. Na isaanan sa kabenar na kawataka. Asa ka amama na pangiluban na kaababay pangaromaan na ka na sumabi ababay. Kasa ka amama nagalibog ka na sa liwa walay. Lumiliyo ka. Kadi-kadi mangiluban sa kauyagan. No punay biyaga ka nakasawata ka. Nagyang ay mapasangi kapamendak. Pito lapis. Minitaman sa mga wata ka. Mimbulayo to drug, mimbulayo pasisigupan, mimbulayo pababama, mimbulayo tegaw. Kaya mataman din mamendak. Minimum nagyang kaya hi guys. Kadi niya tutor doon sa Quran yan, kabandi pagbelag, ninitaman lagi mga loksiman to. Bang pito rapid ka noron. Ino ka magigilty. Banay na loya ka nangaran. Ketuka-tukawan. Miya raw tanong sa mga loksay kap ke loksira nakabate sa Quran. Kapan nasbik. Niman to na miya kilid.
Kay man to na so kiloks na ba di pagbelag. At tunay Korean raktano. Sa Korea masa, nabatan ubod pagkarata. Si kumiyaw na masa na pagkarata sa mga loks, aya kira ni bungaw na simba si ko Allah. So ina ka na ba ina niya mo, ikukuha na, piagabangan. Natiro na ko na, ina, aya ka kasimbayang. May kasimbayang ako bisa. Na maluman dingil, piagabangan. Na inipatay niya na sambayang, na iman to nadi. Diya nga cellphone iman to ipatay agi mga tao. Kapensyo miya lok-loks. Nailang ka matatambang sa cellphone yan. Nanto na ni miya swatano, may kumurtano. Amay kaalungan na mauri. Ay kita manana ka nakadekad. La ilaha illallah. Di kailangan. Ubatan ng pakakapira o mga rinduay tano. Patabi-tabi nasa katanod ni miyawa si ko agama tano. So Quran, nayabo kapkatunaro na mada susapi. Mada subulawan. Adna mada sa suldewalay. Nailang ka ini panapa sa Quran. Nagkapakaya pa namin kasipaon, nagyang kaya di pisimbo yung kaper. Anajis. Minitaman tanong. So Quran ayaw kaya sa buto umranaw, akapagadetiro na ipuro-puro. Nakotumamulid mamumbuat tiyaon. Naging kaya cellphone ka na makapera nga kasami sa screen protector. Kakadudekanan ka rin pa kadeke. Minitaman sumranaw. Atantun miya drag. Miya bimban sa giyang kaya dunia. La ilaha illallah. Mataan. Ito na mga adik, hindi tanong sa giyang mga silipon tanong. Yakamamsa. Miya bimban tanong. Miya bimban tanong dito sa giyang kaya dunia. Isa ko mga loks. Inimbitira yung mga watayan. Abo inimbitira rin sa mga watayan. Atigan ko mga watayan na, hey, mga wata kulay. Da ka na pantigyan mimba wata na miya siya pa kan sa kanudin. Da ka na pan mimba wata na miya siya pa kan sa kanudin. Agu Korean o kinimba wata da kano na miya siya pa kan sa kanupan. Tigo mga watayan na, abi. So, kaya siya pangar kami, kung inimbawata kami, taman sa may makala kami, na siya butamid duto. Uwi na naman na kaya siya pangar kami, ada kami pan mabawatan. Kung ayaw ito to, tiginaya okay ta. Kaya siya pa kurakano, ada ka na pimbabawata, na piniliakan si umiiyo. Ama pe ababay. Aapi ada ko sa walay. Nakatawan na ka na, sisiyap ng ano niyan. Apia panrami ko kumatay. Nakatawanakan. Asya karkano kibaga kakan sa kano si kumapi ababay. Subhanallah. Nas ka mga day amakulay. Igira luminyo ka sa walay. Dia karomangka. Isari ko ng mga day sulda walay. Anta ka pura si mama na pura si babay. Kalominyo ka, nila mamugiya karo mga kalominyo mambu. Namito ko, namiya ka tuna sa iligan. Ha? Tunaw, tayo nawang ko sa karo. Di nga, tanong ba tama ka patuna? Nato na miya sa wata ka, kauto, miyaman ko sa sapi. Miyaman ko sa kumpaw ka, da ama na da, ina. Mataan. Anta kagi karomang ka, naku makadin sa wali, okay, nasa nakaw tutordo niya, kagi cellphone, Candy Crush. Mata na kanini pagubaya ka ng loks sa babay. Loks sa babay, loks. Di ko mga pangimenar. Kung kami sa marawin, nasu kami sa iligan, namin ipagubaya ka sa armaka. Na di mag-Candy Crush. Kinang na, tsung. Doon ko makatigar na, Allahu Akbar. Mata na loks. Loks aki. Inaaba na di pendi mag-Candy Crush, mag-game. Natunay miya so yan mamu, miya ka napasiran sa ikuto pa daniran. Naapan keralangitan. Matang ang kadingi-dingilan akan. Hey, Loks. Di ka sanipan di sendita. Sige ka sendita, nakataon na ka din na miya ka matanaw sa iligan, nabagaban di silipon.
Nakira lang itanim so driver. Niya kalpas kami tigyan. Mata nga buko bumitigo-tigo. Manisa na bidon sa diyan cellphone. Ayaw to ka taw-taw. Na amay ka magangad makauman. Nato na isuon na ka. O tuturog ka na. Paginaw ka. O di ka di cellphone ang hinag ka. Cellphone. Dia kan sibuk na naging mamabuta da dunia man to kung manusia na bidon. Nabubuya pembutungan naging miya drug. Kaya mato na pere miya drug sagi cellphone. Karamig dikun. Asal ka di maka, laman lagi mga wata ka, taluin nga man, mga wata, baka ano dikun. Ini ka dragiran sa cellphone. Na mas kagawiran, adi sirang koman, adi sirang maka, cellphone. Kuway nga siraman sa cellphone, sobra sirang sakya daan sa gusok. Okay na, adi sirang makakan, na normal, asar ka na wifi. Pero makapupurko. Napakaroko nga masa-masa kita. O may matipan na. Mataan. O pun ka makailay sa mga ngunguda. Apupurko. Paningin-ingil ka man. Kanaw ba niya na? Piso wifi. Apen yan ba naki? Apen naki. Miagag sa? Anongan. Apen naki makadudumpas sa karton sa kilida? Karsa dapi aki abugun. Api apang kiadusungan. Nasar ka makakakonek sa wifi na upo na sulait anta kami alubat na biyang kita dunia yan na makamapit sa wala na pangagopan sa charger adip niya di kang bubuno lagi ang charger di ako pa naki maka-full putay ako naki kasubra sa kanya ni putay gira putay so cellphone niya na ama kulay isari ka mga day sige karumang ka gina mga wata ka subhanallah. Ana sa katawa mama, si kumiyaw na masa. Si kumiyaw na masa na, ayagan libo ko mama. Nadikuw yagan. Nakanipsun yan, di pagpakawatan. Ibarat na utaga Marawi, na o kumamaya kasong sa Manila. Karoon yan niya tunso, kauyagan yan. Kadi pagkakadin sa Marawi kaputay, kada ka kanong ibarat. Naba na mga barko, ad na mga plane, si kumiyaw na masa, kalakad. Na kumano makatimo sa pirak, sa diyan ni kakuyagan, namiyaling sa waleran, namiyang aroma. Kung makabangon sa walay, damati, peliyo pamangka, nidala kaukman, sukatan mga melangan sumiyati mo yan. At ibang abang kakandan si karoma, nga daga kaniyo. Namilalag dumpuman, miyaw masukabayaw Allah, miyatay. Minibalita kay karomanya na si karoma nga namiyatay, kabalpan si kumiyaw naman sa mga silpo na pagkarisibu ka. Mito ko namin yung markagi balita si karoma nga namiyatay. Nagapakaya kaya patay karoma nga namiyakapat ulan at kamiya ka sa raguna bungabu, ato kawe. Mini kubur sumama, nano ko na mga dusa niyan, ada niyan na mitubat doon karilay wallah nabsiksaan si ko kuburian. Namiya kay sa ko na alungan na minitarag so siksaon. Minitaragun so siksa. Na inisinin so mga malaikat sa kubur. Aino tigyan mitarag so siksakan. Na aya pitero ng mga malaikat na tigyan na siyungu kami o Allah. Aitirgami so siksar ka. Kagitigyan na adun ko na wata ka, iman to, na pituntutian so agama. Mana miya ngadi. Na iman to tigyan, na miya ngadi, na yan miya so sa madrasa na, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ginamoy miya na diyan. A'udhu billahi minas syaitan ar-rajim. Na miya umas kanya no balas, o kaya tuntutu watayan si ko, kuburian. Allahu Akbar. Nada sampan so bismillahirrahmanirrahim. Nada sampan so Fatihah. Ay puno ba mini pedun? Maka sa surga so amayan si kuburian. Nadi ko ni mangingisi. Agito amama. At tigin na daman tigin na wataakan. Ay akan tigin kaya pakabangon sa walay. Namiya tirwira nun. Ako tigin ko makabangon ka sa walay. Namiya rumbang kasi karomang ka. Namiya kabaloy ka no.
Na imatutigin na suwata ka na miarimbit si darudupa ka na inimbawa tayo na miyakala imanto na miyaraw takir balig na inidulugyan sa madrasa. Nakaw tutigin na mianadiyan so a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Na tunay miya suwa uloks amay kasuwatay na miyakalangag sa Quran. Ito na mataguto a'udhu billah. Ay puno ba minilangagin sa Quran? Pira mga aday belas at kiyuma koloksian amay kukubur. Anta ka amay kami kubur soloksian. Ay puno bagay na wata ka? Namiyag imam. Pero ikakaw na balas. Na kayo man isa na mukhang pera. Di na nato kabaya. Kakabayran na engineer. Kabayran na LPT. Kabayran na ETTY. Kabayran na mga tarpaulin. Apo makakuha sa mga laa. Pera. Tabi-tabi. Kasapan sa paduna haram. Makapakapopo niyan. Tabi-tabi. So kaya sunga na ka na ingad. Na penutulian. O tigyan ko wata ako. Napakapilas na ko o nanimalok sa kan. Si kumiyay po sa 40 ragun. 50 ragun. Kameloks na musya kyuto. Natagsira na ingad. Natigin na sunga sa Marawi. Na pag-iskwila ka. Tigyan kaya maiyan. Ama, di ako pilas. Bako buntigyan. Pangadi. Pangadi ako buntigyan. Tigyan maiyan. Kagitigin na miyang adika, na diya kan sa kapunggastuan. Nangaman to? Ay kan tigin kabaya, nang buli ka profesional, diyan kabaya wakang buli alim. Kada tigin na kekuasaan. Siko may miyang kapat pulo, ragun. Ngayon ka tigin na yung mga ustad, uda kanduri na dipagakan. Na makapasadegan, nasa kagito mamu, udah pernah matay na dikapagakan. Udah pernah kenduri. Udah pernah masakit na miyang kape na di ka bakakan. Nakakitingin na miyang adika na di ka sa katigyan punggastuan. Nasa kanya mamuna ini tegalian din suka pangadi kami bulu-bulu ganiyan kagaga na tigay nabi bakoban kilas kadiyan kagaga ginawakan. Nakakitingin o di ako di kilas na epitiroy amakan. Na ilangan man tingin sigiraw miyang kapasad na sukay niyan na pira polong ibu. Tatay miyang ambalay sira nagiraw. Lagi naman buti ginisuang ka. Nangawan to? Lagi na nibutad ko may po sa 40 ragun. Ada pa na maadaban sa dunia. Ay kuno ba iman to? At antod na may adaban sa aad na kato nakapsukayan. Okay, na haram ba din? Nagkato na nakasaoman sa wala na magatos, 2 gatos, 3 gatos ng ibo. Pas gatos ng ibo. Ang kami katiro ka kanon. Aso tigin so 1 week akan nayakan ko aperak na pitira ka milyon. 1 week. Na pemanik tigin na ko akan aperak na 3 milyon. Nasi ko sa ulan na pira ka milyon. Sa polo agu 2. Emang buongan niya na haram. At ibab sugay so president sa 1 milyon nas kaini sugayan sa 10 agu 2 ka milyon. Batano di katawan. Kapag yung mga watay, napakatarga niyo. Kaya dia kuteng ka. Kawaraan o ditero, na ikinanap kinagi na ditero, na pakalaan yan so, lagami nga di pakato. Nehemia so yan, makapasada ko siya na, Biyang sebutin lagi mga wata maranaw. Kaupo naman si itawo si Mina, nakatataiwan si Ran. Kaya di tadawain, kasumamuso mga loksa maranaw na lebug. Sa mga loksa, lebug kinupan. Tabi-tabi. Pagubangan, nabasiran sulsa masagita. Anda silang kumakadin. Sabi tingsid. Dia penawida ka lagi mga masagita no, abita din sa mga untudo sa liyo. Nantunay siwa mga maranawa mama, rosiran din, kakadin. Na sala ko so di mbama, na sala ko so di sigupan. Na ayang akasulsa masih tamya karsirsi ka. Na desap kaya so labiyan, kaya auratian lang nakambang ka. Nani kasudiran, kamat. Da sila o mga loks. So sambayang na puno ba sa mga
Wata. Iya masuk Sulaiman tuh. Kada kelang agu mga wata. Ala diwan si ko kapagagama. Asiyama agu si ina nairan din bubul ka din sa materi lagi at TV. Napiag bangan nasima mo si anian bubul ka din na mata niya nun. Nasima mo si ama nabubul ka din na mata niya sakit tanggul. Na inian kasusama masigit na may kamata. Nah. Baka man lang aguwata ka, ay hindi ka pagbangiron, namiya nakat kasi kung tuda ka, namiya kasong kasa, masigit, da. Nataglit si ama, nagima mo mga watay na di ka maisa sambayang, at ito na bapabunga sumangga sa santol. Buklo si ama sa simba, kapir si wata. Amat-amatang ku Allah, o so mga wata ka, na may lay kairan, adi ka kada sa masigita, suwang iran. Na si ama napa sa sator, si manguda napa bubuda. At ito na. Lagi-lagi sabaw. Subhanallah. Si mamu si ina, maritis. Si mamu si watayan, pamagidaan. Kabaan ito na. Niya kaparaklas. Kami lagi-lagi sabaw. Subhanallah. Lagi mana kita tarawih. Di mga wata na ito na sunod na tarawih. Ay kikidiran sa masjid na playground. Rosiran disusuntuka, rosiran ditipu-tipu. Itarawih. Na di ka pagkaiman. Nasunga sa mga simbahan. Igira akad. Lagi daya oras. Ilaman sa mga wata. Paano susuaniran? Paano susuaniran? Iuntod. Da kailangan di magali-ali betul. Anak, nasa simbahan tayo, umupo ka, behave ka, okay? Sige, nay. Nataman sa miya kala, nagitinim biyaton. Basta simbahan, nabata din naka, ginawang ka. Nasumaranaw. Inawi na niya nagyang kay sa kadusi na wata yan sa waskita. Nasami yung sa paganayasap na nasusunto ka kanusan. Allahu Akbar. Banyan pitira ka kadungasan natin. Mas kita eh. Pangiday ta. Yeah. Na den yan masabut basta masgit na kailangan na da kasemuko. Sambayang aya, sambayang tano sa masgit. Nada. Ino mga daya. Miya kurang sukam dia tumranaw. Kasarami nila puti ang suwatay na miya pasada. Kapira ka pag Islam ka dala butangan ka. Maileng ka suwata, maileng ka suina na mag-abaya. Na suwata iya nabilangata. Dia kena sebutin, sekabing surga surga. Na si ama, na di manang bayang sa subuh, na suwatay na manguda, na inawan yan sa walay, at tuturo ga sumisig. Dito ka, adi ka indo, wa ulok, wawata, kamay kaalungan na, maori. At ginaya Allah na si ama, ka na ibu di sibay, na di kami niyan din, pukaw. Na. Tika ayam buah, galibok ka nagi, ginawang ka, ipagisir ka sa mga wata ka. Napiad ni kapasang kasumi basiku Allah. Napunggi mga wata ka na mga dadaga. Niya kadagdaga lang dawar ka makanaraka ka may kalungan na mori. Kato yung asagi wata ka nasa minilipot sa dunia. Nadir ka? Ipagisi. Panamarin sumrano sa kang babawata. Kami yung kadagdag lang ipagisir ka may kalungan na mori. Subhanallah. Naigirap kailay tagi mga wata iman to. Lagi dun sa mga rago, mga nguda, tabi-tabi. Si kulimo agurilaw Allah namiya kada-kada na pagkanaraka ang mga maranaw. Ay kadaklan sa mga nguguda nanto na. Dipsisan ba yan? Kadaklan sa mga babae tabi-tabi na napagida niyan. Nini tamangad ina, nini tamangad ama. Kaya buti urdungan lagi ginawang anak kilipatan kagi mga wataka. Agi mga wataka nasumpa to amal ka amay kaalungan na mauri. Umapia na mapia. Umarata na marata. Subhanallah. Dakanop tigin min babawata namiya kapili ako sa mapia babay. Air kanusiyab. Lagid sa matay ako antaka di ako makadiderpa. Ikadua, piliin ka sa mapia angaran suwata ka. Kailangan na suwata ka na mapia angaran. Naigirap kailay tagyang kaya mga tarpuliman to mga maranaw na piya ka mamsagi mga ngaran. Adin piya ngoa. Adin piya morot. Makumarakakan suwata sa madrasa
Ustaz dengaran akan nagyaya tunay makna niyan isi nga solok saka. Kadia kenanan kata dengan piauro tangaran. Dia pernah mga abda-abda sabutan niyo. Agiang kaya abdul aya makna na oripen. Aya makna niya na oripen. Na aya buah patot ai sumpat saan na sumangangaran agu mga sipato Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Jabbar, Abdul Hakim. Ginan bu isupaton sumangangaran agu sipato Allah. So tigtano 99 names of Allah. Na inoy mato nagkatunog Abdul Rayyan or ipni Rayyan. Nini tama nagyang kaeloks akapya ka paguripen ka. Suwata ka si Kirayan. Na may kaalungan na mauri at tiluan wallah ginanawata ka na Abdul Rayyan na sumakirayan ka ori panganyan rokong pa sa balas. Napang niya ko na makasud ka sa surga. Naminit ta mga din lokos askan indo wawatak at igin na si amakan manimingiran rakan. Yada ka kamiyak kaila ka panakoto. Nagyang ngayon ako nakingangaran sa Abdul. Naupun nabapansi ko 99 names of Allah. Na panabenaring ka, hey loks, akasambi na ginanangaran wataka kami ni tamang kano amay kaalungan na mauri. Abdul Rayyan, Abdul Jabir, Abdul Naif, minita mandan. Subhanallah. Mataan. Kaya ka mamsa, agi ngayon mabubutat tino yung manto. Ikatalo, akabenar ka wataka, wa yu'allimuhul kitab. Ipeng daw niya nun sa Quran. Peter Orokano, madakalaya pa ka narata. Manto niya kadaglan sa di mataw matya sa Quran. Natalod na kidawar ka wataka. Dapili sa mapiya ina. Kasi ina ka na miya taman tomibo. Miya taman dumarpa. Miya taman sumamang. Nadad nalabutin si ko mga watayan. Subhanallah. Si ina na miya taman tomibo. Na may kakeng kami. Natunay tirin tangan sa tinda. Kada ko na kay kami kasung ako sa Iligan, katibo kami. Bamay ka di ka makatibo na di kita ro sutibuan, nagi mga wata ka, uda ka. Ang tunay kiniran. Piya ka mamisa, agyang kay beta di man to. Nagi na talo, akabenar ka wata ka, tigi Umar bin Al-Khattab. Ipamimili ka sa kanan sa mapia ina, pilihan ka sa mapia ngaran, ag ipungdongon sa Quran. Na iman to, ag yung mga wata ka na matatago sa eskwela na taka sa madrasa. May kataw-taw mga ABCD na di mataw magalip. May kataw-taw TikTok na di mataw rumoko. Niya kadagadagal pa ka nakaka. Subhanallah. Niya kadagadagal kisaan amay kaalungan na mauri. May kadagadagal mga mukhang pera. Tabi-tabi. Kakatadin lagi dunia na mata-mata no ba nga makatadagi dunia. Ada makatado mga king, dada makatado mga sulutan, dada makatado mga presiden, nas kani katado na purpose. Ya kamamsa. Kung maano yagyang kaya talo, kakapin na rawata. Natunay piti rawata, Siki Omar, Ya Amiral Mu'minin, innahu lam yaf'al syai'an min dhalik. Hay dato ami, na mata-mataan asaginan atalo akabenar o mga wata o abiyan na den na pinggalibukin ng apyaso isa. Ada ko niyan piliin sa mapya ina. Nado ko niyan bagi sa mapya ngaran na den yar kakan pangdaon sa Quran. Nakata pagalinuwata. Tiyan. Amma ummi na sitiyen si inakan. Fa innaha amatun kharqa. Sitiyen si inaakan. So tigin so piyang aromay abiyo kana inakan na makura-kurang. Makura-kurang. Maana so tigo mga maranay man to kurang sa sipot. Mabangan ng mga maranaw. Diba ginani gididitiro ng mga maranaw gira so to na malo mabuti-buti na tinitiron kurang sa sipot. Ayat tigin na piyang aromay inakan na kurang sa sipot. Uayyaru biha daima. O ipuntigin kung makala ko. Nair ka kan tigin ipawing o mga ginaway akan nasiina ka na pambetengan. Allah. Bana ni pure. Iman to na so mga marana miya buli-buli.
Ilaman na ginasutaw na napawing yan. Era nung ibutelo. E barato na po. Panipong tira na ka. Lapo. Malakay mata, malay mata, bulkan. Ay ipuwing ka si kotaw sa pawing yan. Agu ipuwing ka sa mga loks yan. Siman si ina iyan na belikis lang. Siman si ina iyan na Maguindanao. Siman si ina iyan na Tausu. Half siran man. Naman to? Ad na si kumyan, ipong si kuma sa mga sahaba. Na ipawing ka sa mga loks ka. Siman si ama iyan na buta. Siman si ina iyan na lepo di pakalalakaw. Nagi mambugi lagi dagiwata. Ayat tigin na piyang aromayomi na makura-kurang na ipawing ka ng mga ginawayakan. Allahu Akbar. Kani miyaswa, makadishtaraha abi minas suq bidirhamain. Gitigin na inaakan, naknabamatag makura-kurang, kaya pinapakaasalian na oripan. Di pesaan. Na piya masai, abi. Nasa oripan si kumyaw na masa, nasan sa ikidiyang kaon. Api ada ka no makawing, nakapakaya marembang ka. Kaoripan na ka. Naku pamasa ni abi, namiya rembang yan, namiya kabalusiran, nasa kaniman to'y watairan. Na ina yan na oripan, na makura-kurang pa. Okay lang ibarat to oripan, amapi ababay, bright ibarat, na kay oripan pa na makura-kurang. Na kotigin ko mimbawata ako, katay sumapi ang arano, na kotigin o mimbawata ako, na inikagoda ko yabi. Inikagoda ko niya, kaino ako mabaloy. Ino ako, mabaloy. Kayo po kabayaan na si, oripan yan. Asar kap kerembang yan. Ugi na miyo masuk kabayaw Allah, na ba sinaban niya ka, baloy. Na si kumyo na masaba na mga laglag, bubusan na kaso, wata kada. Kataman sa miyawagad si inakan, inimbawat ako niyan. Nato na miyaswa, na ini kagoda ko'y abi akan. Na ini betunyan rakan, na jo'rana. Ay mana na si kubasatan na tiga nga. Ilang aman kaini nga rin si kota yan na, tiga nga. Anto na isala o wata. Banyan sala ami adin sa dunia. Napingaran kapan sa miya karata-rata ngaran. Ada makapili sa mapia ina. Na ini ngaran niya po natiga nga. Natigyan. Walam yu'allimni minal kitabi harfan wahida. Nakatetigin na miya kala ako dan. Miya raw takod na kirbalig. Na dia kumataw matya sa Quran. Ya Allah. Minitama nagyang kaya loks. Ay ini ngaran si kuatay na Abdur Rayyan, ori panirayan. Namiya kada pa naramig miya kapasad sa college. Nadin mataw matya sa Quran minitaman. Natunya kumatiro to wata na duminingil si Umar sudato si kuamaian. Faltafata Umar ila rajul. Na sumiyangor so Umar si kuama natunay tigin wa qalahu ajita ilayya tashku uquq ibnik وقد عقبته قبل أن يعقك وأسأت إليه قبل أن يسيء إليك. Miya katalingo makarakan adi nga di penon na siwatakan na maratar kay adat. Nas kabustigin ipagampaganay marataw ni adat. Napi maratan kanian ugay na una no to napi marataan ka skanian. Kami ang aroma ka sa marata ababay. Pingaranan ka sa marata angaran. Nadang penpang daun so agama. Nakapapatutan ang maratar kay adat so wataka. Kadang onbugan so mga kabenarian. Hais ka ama, has kay ina, adi ka di penon, asiwatakan, adi ka niyan di perangitan. Pagatuangan niyan, simbang ganian, aya pa kaisa, ini pangdong mga desu agama. Katabi-tabi, kaso di mag-iskwila, niyaid mga wawaro, si ko mga loksiyan. Kasa iskwilaan, nakanabong di pamangdaw so kapag adati si kumbalaa, loks. Nasa madrasa, wata-watapan si wata aka. Na yung ni pumangdaw, na si ina ka, na si ama aka, nagunsi sa surga.
Niya kalalar kay kabenar. Sumber na alok ka. Bali na ba si inaaka na panabnarin niyo uba makaprata siran kano sa ginawa. Ano ni pamangdaw? Sa eskwelaan. Sa madrasa. Nasa eskwelaan, ayaron ipumangdaw na kan dunia. Kasayaw, kapangideda, kapamangidaan, kandarwa ka. Nadikab ka mamsa. Ang ginanawata ka na makomar ka na talopuloy sungay. Kaya ni pangduro nakapunara ka sa eskwelaan, tabi-tabi. Abayo sa lima, sumyaso-enso agaman na sa eskwelaan, kabukod estudyante. Ira mga foundation di, mga program sa eskwela na nakasayo ron. Ilang agi wata ka na sing, aya dancer, na ini video nga pan. Ay do, yung kasi, naraka. Proud na proud, panatapon sa wata yung sa kasayo, kapang ideda. Na ini post yan sa Facebook. Yung sa wata ka, yung kapipi kasayo, kini-kini mo, pakabago-bago ako, natanong mga naraka lang mo. Mataano ka sumya karata-rata ni mato na kay Leon na mapia. Kaya bibi dagi mga utak tano. Kasumara kasi kumiyaw na masa na iman to nabantugan. So paawing si kumiyaw na masa na iman to nakalibihan. Meron iman to nga dipupuli sa mga baboy. Dipupuli sa mga baboy. Na kumakapas sa board exam, dahil miyag posto na sa mga loksiyan. Compliments, Omi and Abi, we are so proud of you. Ilan naman, so di ka tinining mga pulis, sana may aliya ka nun. Kamang siran si kunapot. Nauna niya na mama, nalikod yan na. Mama, nagiyid, nararabi, nalangon niya lapot, namapasat nito na. Naikiran di tinining na mama, na pwede nalangon mama. Allahu Akbar. Ino pa nga day sumarano sa maratabat. Batano kumyan sa baboy? Ino tano ka day sa maratabat? Aso ka gay-gay ang mga baboy alalaminan. Kadad na? Pakailero no? Sa mga inay na diba? Tula sa mga inayo? Lalaminan. Dagay na pakailay? Rakiran. Kasi siya sa mga baboy. Kaya kikidya sa mga baboy sa sumurapan sa bulawan. Ayabo pakailero ka na so pangaromar ka na imang to na so mga babay na kikidi sa mga dagangan ay paparada sa kilida kalsada adap na mga kumbungin na kilipan sa mga siko. Aurat yan. Hey mga lokas. Ino ka nini kakristiyan eh. Ino ka day sa maratabat. At katano doon niya so mga inayo, amayo na di pan magabi na kailan siya sa sulda? Walay. Nato ni miyaswa, asiwata ka na piyakasong ka sa iligan, nadangad kay pan. Tabi-tabi, nadi nga kata na siwata ka na miyawgat. Sa marawi, pere, karisiba ka na message, chat. Ustad, pamangani kamera ka sa musawer. Di na to na to. Ustad, supudami sa dorm na miyawgat ipagidaan yan. Miyawgat ipagidaan yan. Piya ka mamasali mabubutad to ni man to, piya ka laklak. Aso matagtanaw di ka bantayan sa TV, kumiyaw naman sa iman to na manadang aka. Anabuntis ng kanyang boyfriend. Na iman to napadigan sa dorm. Din kailangan sa teleserye. Kapadigan sa dorm. Na ustad na ayamas Worston, ayamas marataon na biubusian swata yan. Na sin ustad sa dorm, na pukilay mi dun. Na di katawan ng mga loks yan. Na, sasana ka loks. Asiwata ka na iahaw niya kayo sa kahirapan. Di. Kung ano niya na, diyaman. Na ustad, na subsubre nga panuto, na miya bubusuwata, na miya kaputway sira naman na pagidanwa. Na pangusetan na mi ustad, na yapan marangit. Diya, bida kala. Kapangusetan ka sa maribot, na tunay tiro niyan, di kami nga totoli ka alin. Nakatoli ka alin. Pagkira lang naman, naso alin na di pangusyata. Lang tanong niya, dadag. Dahil na pangusyat sa masjid. Dahil na pangusyat sa mga seminar. Uli tanong, mga dadadag. At yung nga dagdag ka na alin na, mas madakal sa mga dadadag. Ayaw po ba sa mga alin na gumina ka. Mangusyata. Uli tanong, naki, madadag. Lang na babay tabi-tabi, may ugat.
Na inakulay. Miyaw ga so wata iran. Na di dan katawa nga ini bubusian. Na si kusud dapat ragu na pangadi, makapira mau gata. Na makapira mabubus. Mga loksa, tunay susuan niyo. Ha? Tanto nga biyukan, suwata ka, kadi nga din, ikay pa. Niya karaguraguri man to agibutad. Kagiwata ka nakatay ko na di piliw sa walay. Ama Iran, niya kapipi agiwata ka di piliw sa walay. Uwahay! Di piliw na mapapano a GC. Law polo a GC, nalangon na piliw, nalangon na mama. Iniusap ko na face, ano ni ba? Video call, Di ka kata na si wata ka na kumaka din sa kwarto niya, nalangon na rin nilangon na mama, na video call pa. Si kumiyaw na masa, napaganud ka sukipan. Napasagad ang ina ka, pangaton ugad, nelo ka gawi Na iman to nag-touchscreen, din na pa ka nagun. Ay nakatayo nga si kuwata ka na ba, totoro gawapon po mag-headset, Ini tama na yun. Ay nakatayo na si wata ka na miya kapepe ka di puliw sa wala. Mga lokas, ini na cellphone ni wata ka o di nga nan masiyap na ini nga kasi kuwata ka nakanarakan yan. No, di ganyan idewa may kalungan na mori. Si kumiyaw na masa naasar ka di lumiw suwata di lumiw sutaw na mawatan si kufit na. Katunap ni pagilin na ka sa kwarto nga medyo imanto na piya si susuldo walay na piya ka sultino so fitna sa ginterwa dunia. Nakapipita-pita na piya ka nerso TV na lang na murka. Nataman sa pagkaturong-turong na murka. Napkilay wata ka amir ng bang subabay ang sumama. Na ininipa ka na nakaparang bang umama gubabay. Nadi ka kumama sa manguda apang ilubasa pag-idaan yan. Nami usop na lagi ang ay activity no ay tapkil na di magar ka mama babay. Nami ka dalang mami mo tambak lagu tumboy. Napipili-piling ni ranon mambu. Obay ran mga date. Asuba kala nami mata sa sabuk na piya kata sa nabi no kokoloran pa nami ka loto-lotok ni atar. Asi untuk kay pake nakikibala pinigo. Na si mambu si de ni araga. Nagunian da betadi sa arnagi rarabiyan nga para di pkile sa rarabiyan. Ano ni ba? Siyensa mama da rarabiyan. Nagumanguda pagalod sa alota mama na may mangidin sa mga baboy. Matan kasubura tano sa magda sa barko. Abatan na ban bukalid. Miya kadakal sa mga ulama, na miya kadakal sa mga turing, miya kadakal sa mga madrasa. Nato nabatan na ba niya pagkadarudus? Nabatan na puno kabatan na ba din? Kiderudus. Mas makapipiyaso betad o mga loks tano ko miya unama sa kadagay da ulama na mapipiya ginaweran. Na iman to na miya kadagdag lamur ka. Nadita na kumamisa ditunutunog sa tibaw Allah. Da sa bagyo, na da sa linog, na da sa miya kayaw-yaw. Naori niya na, ya Allah, inawaya. Di kayo nabsisan mo yung isa kawalay. Napkumamisa ka nung ano to tibaw? Allah. Piya kamam saging nga mamabutad ka na iman to. Nasa kaama, sa kaina, na odi ka pagadati o mga wata ka, na di nga siram sinditi, kas kay malaa, kasunitan. Ada nga kiran bitan so, agama. Bana ka to naka wata miya kaswa, absimbag niyan so, inaiyan da. Kaini pang doron sa madrasa, apak ana naraka, sukap simbagang ako, loks ka, bari labaw so, ina. Nanda ka pakatong sa simbag sa mga ina, tabi-tabi, di nga di kikilas, ada kiran pang doon so, kapilok-loks. Nadi ka pagkamamsa, agi na nibitad ka, kahit nga mala, akya sa bapan sada kapag adat yung mga wata ka, nasa ka ina, sa kaama, ada nga kiran pang doon so agamata no agamaa, Islam. Ginansukatiro o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in. Umanisa na pagipat. Umanisa na pagipat. Saka ina, ana pagipat na ka. Saka ama, adna, pagipat na ka. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na umanisa, na ipagisuon so ipatan yan. Ipagisuon, miya siya pa kanta ka na inindireno na ka. Wal amiru ra'in. Sudato na pagipat.
Warrajulu ra'in ala ahli baitihi. Naso ama na pagipat niyan susulda walay niyan. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladih. Naso bae na pagipatan niyan suwalay o karoman niyan agus sa mga wata yan. Fakullukum ra'in. Nalaw nga na pumagipat. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nalaw nga kami pagisa sunganin ang pagipatan niyan. Nasa kaina, minisarigir ka susulda walay. Tunay ka naging mato sa mga walay, mga music ka. Anta ka Quran. Manisa na isin niya na ginawa niya. At tunay ka nagsagi mga walay tano, TV. Alam ko tanong mo miyang mga sa TV. Niya sugat tanong mga TV, tuberculosis. Anta ka pinag na mga wasyat. Anta ka pinag na mga guni-guni ya syaitan. Niya ka mamasagi mamabutad tuloy man to. Kasobra sa ditanod kung maakapatay, niya bimbantan waktu itu sagi dunia. Kaya tuloy Ibnul Qayyim rahimahullah, adin ko na dua katawa, ano ko na derudupa, mimbelag siran. Naad na water na sa katawa mama, manguda. Napiya kapili o judge askawata nanda kasum. Antay pili kateros. Iyama ka, anta kakiina ka. Nasuwata mama na den dua-dua, na niya pinili na si ama yan. Si ama yan, pinili yan. Tigo kali, na inaira na po kasabar ka, kaya pinili wata ka na si karumang ka. Si ama yan. Giging nga ba ya mapasang maungangan ni malayla ano ni ba maungangan mapasang tigyan na kale ise nga ginanawataakan ino niyan pilya si ama yan tigmang mo kali narimang uda ino nga pilya si ama ka tigyan kasi ama akan na di ko niyan palalabutan dalabutin rakan ape di ko minigas sa walay ate di ko simbayang di alabutin rakan naro ko ron beling ka anak ko kabuka eh. Nano nga basta mo dipili si inaka. Si inakan makasusugun dyan simbayang ako, pangadi ako, pagnaw ka, giraw manaya. Nadi ako kapudukoon ako ki ina. Nasi ako tigin ki, abi kakabubukaan ako. Nasukali, tatas tanggungan no, pagipat pansukali. Natigin nakagiginan ni sabok, nasi kako si kasong ki inaka. Karon so kamapian ka. Ape si kuturilami, nakadaklan ro kami. Si kumangamori tami sa turila, na isa ba pa di kapakaturil na so mga ina-irat. Mga ina, matanina, asara man na maturo so mga ina, lamang tanong katuro insyaAllah, na kayo magabangan na imididag na so mga ina. Ngayon naman ito mga bulagi ng mga ina. Pero nung ako na-comment kaon, panambayang ka, kung naitigyan, nga totoli ka. Nato na panipitiro yan. Sa kabang masisiyap susambayang ka. Igi raman na dito ka di mangusiyat, na di nga pigiles kaniyan, ay nga kuha na so, katiro yan. Kaya pangiluban na ka na perpi ka tao, na hindi na pungusiyat to. Kapangiluban ka sa tao, ada karibatan yan. Pangilubatan sa tao, adi ka dusa. Nama ko masupungusiyat sa di maat. Alim, dahil dusang ka. Amada ka, 20. Nadi ka siya pungusiyat, kabayamin, alim adi ka dusa. Then naman ka matama sa bangkit. Apa sa kan namya kala ko dusa. Ngabani pangiluba so pangusit ada dusa niyan, na di kan ugi mangiluba sa tawa dapat maadno Allah. Taman sa bangkit. Ugaid nakambubugay sa wasiat. O miyaya ka namya ribat ka, natirongor ka, asal mo makaukit sa umangan. Natarimang ka. Na di ka pigilan to na betadakan. O pagilan ka sa betadang, na di ka tiriman sa mapia katiruakan etan ko na sumapi ang daawan. Nasa kanya naman, na umadilidag mambu, na importante na may ako ang sumapi ang katiruyan. Naknabar kay pag-isi. Agi may ang usyetra ka to, na inilay nga pa, sino madilidag at ang matuturo di. Ayar kay pag-isi, na to nakinuang ka, sumapi ang katiruyan. Na to na ipitira itabalagi rababay. Lagi tingin na kapamagantanan. To na kapamagantaro. Isiyugo ka sembayang nga peso ka pa maganda na dapat sa buta, bilagir pa na bulok pa. Aya ka pa maganda na pagaloy na kan so, paawing ka.
Na tunay pitira kita miya comment. Turduang kaso. Kapamagadaw to. Di, kasugusa. Mapia. Na mitiro din uriar kanan irila. Ay, tiga na mata ni manto ka. Tiyotopan wala sa mga pusutan ni manto. Jadi tayo terima sa wasiat. Ilama ka sumitiror ka pa na sembahyang ka sa 5 waktu na nga pan. Piya karata. Teron ka sa pangingas orata ka. Di yung matotoli ka. Kailangan na subkribat na matolik. Kamay ka mo maatiyubo. Nanto na sa kanya bu. Ito na langon tayo ng mga plagras. Melyon yung marawi. Wala ko na mga taga-marawi na darwa ka. Di. Madakal sa mga pipiataw. Nadasiran makaato si ko mga baradusa. Nami ako masutiubo Allah. Nagid na marawi niya totong. Na bumya kaligita sa mga pipiataw. At ama ko masututong na wala ini alim dirumpad. Lapas ang giwala pariribat. Tototong namin sa tamo ka harambu. Niya ko masudugan. Niya ko masudugan. Na wala ini ustad dirumpad. Si tanong sa nga sumpa. Matay ka no dan. Lang namin sa naludin. Niya ko masulinog. Na wala ini alima dirumpad. Giyang kaya pati TikTok. Totong linog damis ka no. Ano mamatay lamon. Hindi. Makaw masutibo Allah. Melagi din diskuan aguso maskit na lamon ko maalinog na apia so walay wallah na daw makaligtas si kurarang ito Allah na so walay ka ba walay wallah walay di bisa sambayan na sa imaw na maulug kaulugan sa niyog si anan si ko tiuba rarang ito Allah na si man si ko limo Allah rangkong di pa mimili. Lawan namin daga-dagang. Lawan namin kalaba. Lawan namin ag-study. Namin ating ano sa board. Mga estudyante, lawan namin kapasa. Lawan namin katamok, may kapnay kadi. Ramig niya, taga din mga kapnay kadi. Ilang asoli mo, di pa mimili. Lawan namin ngalibag sa opisina. Lawan namin promote. Ramig kami atay, miya ka-retire, dakan ma-promote. Miyeleng ka, soli mo Allah, na din yan di, pamimili. Nasotiyo ba? Rangko. Nga tunay pero nung kadunto tuloy kami, kailangan na matuloy kami sa kaki. Tama makararang ito Allah, nak na ba? Saka bukagin na interwan, tunay niya giya, barangay, Barason. Baraason at Barason. Barason, mau mata na tiuba sa barason ibarat. Gitu adib siya sambayang, si ramboy tiubaan, laang mo tanong itiubaan. Ino kailangan suka-suku sa mapya, buka sa parsa, marata. Mga pipigay report natin na di tanarumpad, kapag ikaw din. Subhanallah, kailangan suka-suku sa mapya, aguka sa parsa, marata. Natunay miyaswa, nasis kanya piyakasong. O kali kina yan. Kasi tigin si ina ka, naroon ko so kamapian ka. Subhanallah. An nasa katawa ina, ini si Alim. Alim, sumangawatakan, na di kan dipukawaan sa subo, na di sila din pumagnaw. Tunay suuna kan. Lango na siwakan, puka-pukaw mo si Randa, na di sila din pumagnaw. Natulay tigo Alim, na Iran. Nagini pa mo siya ito Alim, so ka-importante o, kasambayan. Natigin na tunay suna ka na may kasuwatakan, na din pumagnaw. Lang mo na ikiniyag kaya, di siya pumagnaw sa subo. Tunay piti lagi Alim, maungangan na Alim, mabright ka. Tigin na Iran, amay kasuwalay niyo, na pagkatutong. Amay kasuwalay niyo na, pagkatutong. Na sa mga watakan natutulog, nasara ka mapukaw nga. Kaya pag nawap ka totong tanong na, dipindiro ka na. Pago ako sa walay na baka no di pa magnaw. Ang kanay suwa na ka, arami ka din sa puwatan. Nambawaan na ka, api akong buwan niyatay. Nasar ka di matotong so, wata ka. Aw na amay ka tutuon sa amay ka ano nga na maori, na inawaan na ka. Ya ka mamsa. Ani mas malipadis, ani mas masakit. Giyang kaya apoy sa surga, giya apoy sa dunia, anta ka apoy sa naraka.
Apa yung sa naraka? Saya sa dunia, na matutong ka na may apasan. Yan kayo sa isa ka matutong. Nasa naraka, o man malunit. So kubol ka, napakaputol man wala. So kubol ka, natutungan ka man. Na malunit, napakaputol man natutungan. Nagitong dayon sa dayon. Nakataon niyo, so apoy sa naraka, may panutul. Aso koto-koto o apoy. Kataon niyo koto-koto? Igira-gira so apoy ko makandog. Natagun ka sa sulimang ka. Nasumagagudam ka saya kaya o apoy. Nakanaba man o to apoy yun? Nagito sa pumunto sa ito na koto-koto niyan. Nakinuha to sa naraka, napiyakaw kitpan sa surga, na inlidensi ko, lawa sa igruan mga tanggaw. Kau gitu ni inuit sa dunia, nakatutong ko na dunia. Koto-koto apoy sa naraka, inlidensi ko, lawa sa ig sa surga, nagubuwita sa dunia. Naginan naman to apoy tano. Naginan so koto-koto, apiyakatanggaw sa surga, naginam namawit sa dunia. Naudi kagaga. So apoy siya sa dunia. Ay puno ba may kalungan na mori? Na miyagaga nga din. Adi nga bukong suwata ka sa subu. Pati ka na ino kawatapan. Inupon inumapya kawatapan. Han malayang. Kaya buwap ka nagutan na. Alem, ato na isuda sa mga watata na mas mga ladi. Sa kata, kagida nga kiran pamulan kung mga wata sirampo. Kagima na mga wata, napekya pa makalairan. Naupo na mo na si kung mga puso na nakalaksi ko mga loksin na napiya ka po nagyang kay ato po. Napagadatang iran din. Lagi di po natin man to. Kapag ibarat kami tiro kami kapasat sa Saudi, ibarat bu, maptiro kami alim ta ibarat bu. Nakataluan ta inata. Napungulutan ta. Kapit ibarat niya kalaataw. Ugay na gira da nga kagi may pamular kami so kap kababay si ko mga loks. Kapag adati si ko ina gusi ko ama. Nasa ka naudanganan pamula si kuwata ka kung may tusiran pan. Ada nga kira na pranagin. So sambayan, may makala sila ng mga tonggal. Di po makanaw. Napukaw na kakira naman sukang bula. Api ada turong nila nga kami makanaw siran. Panabenar kad lokos. Ain daw akad agyang nga mga wata aka. Subhanallah. Nila man ang sukaw nga nagito alim. O matutong siran sa dunia, nadigad miyog, karami ka siran bawaan langon. Pakaprengarangan ka sirampan. Na may kaalungan na mauri. Niyatigir ka na matutong siran. Giyawi da kaliman to. Ipukaw si ko mga wata sa iskwilaan. Na di nun ipukaw susubo. Ipukaw ron sa iskwilaan. Karokon sa future. Nakalilipat talaga yung mga lok sa mga mukhang pera. Ayat titu a future wataka na o di surga na naraka. Ginambu. Kapiran sila nung sa dunia. Makatrak sa naman sa magatos, ti manatrak. O ginadami katrak sa magatos. Na napakatrak ang kasiram sa magatos. Na nami akakwasiram sa sukay 1 million. O man nagawi ka na bumataguman sa ulan. Na kumabuso ng puro ragun. Napakaritay siran, napatay siran. Natunay niya so ka. So forever, na inisisabi nga sa temporary. Kapiran siram sa dunia. Tabi-tabi, ilan naman naging pumakariter sa gobyerno. Tunay kiyo niyang kiran, langon sakit. Inibigay nga langon na oras ka, sa opisina ka, sa gobyerno, ipun sa alas 8, taman sa alas 5. Tunay ni Samira na ka, rayuma, diabetes, high blood, kidney failure, stroke. Allah Akbar. Namiyap-nop-no ka pa na utang nga GCIS, pag-ibig, SSS. Naramig kami yata, nadakan mga tipid sa utang. Na, mukhang pera. Naso Allah, nagumuraw kaon sa satiman buwalo, na miyaharamkan sa naraka. Satiman buwalo. Nalabati ka, isa kami nira, nagumuraw ko na ka. Ya Allah, magan mapano. Ya Allah. Nati ka makapano ko sa napakasulo ko sa surga di. Aginan sa miyaloy sa hadita, piyakaharam mo Allah sa naraka, sumata agumuraw akalakyan si ko Allah. Lagi dunia, guro ko naman si doktor. Doktor, ang sakit. Nila buto kay doktor. Ay sa panamalay sakit na si doktor. Niya tayo si doktor na diabetes. Ispiya ka mo sa doktor, na danyan masya pa. Nasa kanaya nga sa sarigan na si ay kaso nga kay doktor. So nga ro na maputiro dinis niya tayo. Niya tayo si doktor na stroke. Naro ko ron?
Rokorong cikap, dengan macikap kira yang ngasih hari lagi dunia, tabi-tabi kasong aki doktor na kedeenan. Bana kinegay panang bayanganan mada. Dewa kala kasih kuala panas bika, sedeka kakan mada. Da, ay na magan sumagan na kasong aki doktor. Sisa kuan sa palao. Mata lagi merano ko miyadrag sa dunia. Mataan. Ya kamamsa. Na mga inakulay, mga makulay. Ayawi da kaltano imanto, naging mga watatano, nalangon makwa mapia. Langon siran belo yung mga wata, ap kababaya ngairan. Bayaw sa lima sa dinyan kabaya sa watay na muli mapia wata. Manalangon yung kabaya, makwa mapia sa mga wata ayaw, na ayaw pa kaysa, anda pa kapoon sumapi awata. Anda pa kapoon sumapi wata. Kagi pangarap taniman to. Upamana mbuot reka sumapi awata askaina nebu kabibimbanan reka ayaw buka sa sanudan reka nagisilpon reka i-check out na yan Lazada, Shopee, TikTok, Shein, Temo. Nasa mambuang man alam namin yung mga pirak nakotuwa isumin sa GNT tiga suwata ka na muli ang mapia wata kasi kami ataman sa cellphone anda pa kapon sumapia wata ap mbelo ya alin mbelo ya hafiz asi ina iyan na muuntod sa pipira ka oras sa Facebook sa pipira ka oras okay na di niyan kilulog suwata yan sa madrasa nakabaya ka na si wata ka na muli ang mapia wata subhanallah anda pa kapon naging mapia wata Asia mayan namya taman setor. Nakabaya yan na si watay na makwa mapia. Na makwa masawata na tingin na hey wata. Anda kasom yung saging mababasalungan. Igi namin mula ako. Alagi siya kadi ka mamuli setor. Na. Kadi ka may lay wata ka o baka di pa na benar. Nasi mabusi wata ka na da pa na benar. Inumin boloy si wata engineer kasi ama yan na engineer. Miyan na benar. Katigin anak maswa suka pasangi abi. Si mamu si wata ababay namin boloy at teacher kamay lanen so panagunta manina namin boloy mabuha teacher. Anta ka doktora kasi ina yan na doktora na tigin na makala ko nakabaya ka na si ina ka na maswa ka na kanya kapasa-pasa nga doktora. Nasa ka na mo, nakabayak na makapasa-pasang ko ikang buda, kasi abiya ka na may kapasa-pasang ikasetor. Na. Kabayakan naman mo, na makala ko na pare-racing ako, kasi abang napasa sa kubo. Nama ko makasawali, na di ka ditinotaro. Mga wata, panabunar ka no, karami kami putay kinaiyo, nadatano na makuha mapia. Si Karoma ka, nakoto si Sakilida Karasa, na di makipangingoto, na di marites. Nasa ka mo, nagano di setor. Anda pa kapon sumapi wata. Ilalangag ni nalang na buklo. Mataan. Anda pa kapon sumapi wata. Dada to na wata. Maungang na wata. Asutamok na si pigilangan sa giyang kaya mga restaurant. Mga appliances. Langon na di kailangan ng mga pagigimo. Ugade na di ipag-enroll sa wata sa toril. Di ipag-enroll sa madrasa. Karo kanurong gakwa mapia. Anda pa ka po nagi mapia wata. Ay ni pa kanaw na disinta isumbala loks. Miyatay ka ba bay? Di mamuwi ka rumah miyatay ka mamu. Anda pa ka poon? Ay ni pakala na sinta. Ay ni pakala naskanawa derudupa na di ka din buno-buno. Namiya ka mamumugi wata, nako tanan ni sutu ka. Naisen ka o teacher, ma'am, bakit yung anak niyo basagulero, lagi nakikipagsuntukan? Di makasabak isuntuk sa kaama na di nga disuntukan si ina yan. Niya lang agyan. Si ama ina yan, kautom niya black eye. Ay niya nini pakala, miya ko mga walay, sa eskwela niya nuntok, sa madrasa, miya nuntok kasan, sabutan sa sulda walay. Nagito ni pagawin wata sa liwa,
Walay. Makatong kasawata, amya kapasa-pasang ikasinta. Ilang kasusuda walay na alam si Randy, sinta. Nasa kataw ko na wata, mga kindir, mga elementary. Ano ko na partira ng mga wata? Miya ko naging miya ka puro akit, alagid ka puro utaw. Na sa mga wata, langon kong guminiro sa, wow! Cake! Antay di mabubaya sa wata, antay wata di mabubaya sa cake. Naan ko na sa katao, baburaga, minisangi, na sumiujud ko. Sumiujud. Langon sila kon miya mamasa. Di ko no to titsira. Takulay, ato na to. Ino ko to sumujud. Alam ko na wata na tigin na wow. Tigin na, sitigin si inaatan. Ay na tigin guguwi sa suldo walay. Naigira pa kanag sa mga pipi abalita. Mga pipi atutulan, nagsujud. Kadi manalamat si ko, Allah. May balitaw na si kuya, na may atin sa board, na may kapas, na magan sa magan, na ya Allah, alhamdulillah. Niya ko masiabi, kung sa lalakaw, amawatan, na si abi ka na mapipiya, na mawid kung sa malapirak, kailangan kami kasujud. Ini pang dura ka ni Umi, abas ta pakailay ka sa kebabayan na ka, pakan ka sa kebabayan na ka, nasujud ka na, palalamat ka si ko Allah. Nailagid mabuti na ginanakik, na kebabayan na ka, na may lalamat ako si ko Allah. Ngayon nga so ina, madrasa, iskwilaan. Ang ako na ibkilera ka, miyaw ga taman si kuwan. Mimbila gaman siran. Yang araw man si kadua. Mi pelagu ya sira naman. Katangatan, ginan so bituan, katangatan. Ginan na miya ko bituan mananan. Iya ko mamamusuwata sa eskwela na marites. Ginanaw nanta ako kung busa may tama. Ginan man sukuan, pel sa eskwelaan. O to. Marites, marites. Subhanallah, mataan. Anda pa kapoon sumapiawata. Ainindiray noon, obon mi pamangdo sa Islam. Na yung ni pamangdo, nagyang kan dunia. Doon pamangdo so kang bilang ataw. Aparangay sa mapia, kaya ni pamangdo, nagyang kan dunia. Anda pa kapoon, nagyang mapiawata. Ainibagay tanoron so, cellphone si ko kababalian may to panawata. Nadatanon ilay, ato na hindi pangilayin. Sa ginana, cellphone yan. Napiya ka nakilaka. Agyang kay cellphone ni man to. Kaiman to, na iman to siyeb si kumanga wata na so cellphone. Ay ibtay si kumanga wata na cellphone. Gumuro ako sa wata ni bagay ron sa cellphone, na ini pakalawata na cellphone. Na miya kataw-taw mga idida, miya kataw-taw siyaw. Kaya ini pakala na cellphone. Samarawi. Nabangan penutula si kumasaw sahaba, masaw mga ulama, iman to na Samarawi. Ad na miya ton rawata, amatang idedian ben na walong ragun, anta kapito ragun na miya kalangag sa Quran. Miya kalangag sa Quran, adapan masa pulo ided. Bayan mga loks na alim, di. Ina yan na doktora, na ama yan na nurse. Ina yan na doktora, na ama yan na nurse, na miya pakalangagiran suwata iran sa Quran, ak nabasiran mga alim, aguk nabasiran mga alima. Tunay sabab, mga pipi ang mga loks. Kasiran ko na ira sa sulda walay, na daw ko nakausar sa cellphone, nagudak na TV. Da si ko naguda TV. Ayran di ka cellphone, na igira suwata, natuturugan. Igira tuturugan. Na makadaw suwata, na iran na laka nakita, di sila ni mamatya. Natunay miya suwata, kaso man suwata na di mamupya. Si Rux Kapi. Natunay si Wawang Buwata, apin niyang kabat ya kalima-lima ragun. Miyang masakitab na mamati na lalakat niya. Namati na. Naihira na tumiyawag. Uli na nasil. Anatek sa kailang na masabog. Naipsi pangiran si Kusil puniran. Kapara di kilayo. Wata. Na miya kala suwata na damili niya na cellphone. Natunay miya suwayan. Kakitab. Nataman sa taluragun, patragun. Napakabatin sa mga bababa ang mga ayat. Na iman to na dama sa puluragun na miya kalangag sa Quran. Kagagabis. Aswata na makalangag sa Quran adap masa poluragun.